usa ka bakos sa kamatuoran. Efeso Kapitulo 6 versikulo 14. Busa manindog kamo nga binaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran. Walay hingpit nga panalipod batok sa daotan kundili kamatuoran. Walay tawo nga makabarog nga lig-on alang sa katarong sa kangkinsang kasing-kasing ang kamatuoran wala magpabilin. Adunay usa lamang kagahom nga makahimo og makapabilin kanato nga malig-on, ang gahom sa Dios nga gihatag kanato pinaagi sa grasya ni Kristo. Adunay daghan diha sa simbahan kinsa midawat niini sa walay hinungdan nga sila nakasabot sa ilang gituohan. Apan hangtod nga mutungha ang panaglalis, wala sila mahibalo sa ilang kaugalingong kahuyang. Kung mahimulag gikan sa parehas nga pagtuo ug mapugos sa pagbarog nga nag-inusara ug walay kauban aron ipasabot ang ilang pagtuo, matingala sila nga makita kung unsa kalibog ang ilang mga ideya, kung unsa ang ilang gidawat ingon nga kamatuoran. Ang Ginoo nagtawag sa tanan nga mituo sa iyang pulong sa pagmata gikan sa pagkatulog. Miabot ang bililhong kahayag nga angay niining panahona. Kini mao ang kamatuoran sa Biblia nga nagpakita sa mga kapiligrohan nga anaa kanato karon. Kini nga kahayag kinahanglan nga modala kanato ngadto sa usa ka makugihon nga pagtuon sa mga kasulatan ug sa usa ka labing kritikal nga pagsusi sa mga posisyon nga atong gihuptan. Ang mga magtutuo dili mosalig dayon sa mga pangagpas ug dili matino nga mga ideya kung unsa ang naglangkob sa kamatuoran. Ang ilang hugot nga pagtuo kinahanglan nga lig-on nga gipasuka diha sa pulong sa Dios aron nga kon ang panahon sa pagsulay moabot ug sila dad-on atubangan sa mga konseho aron manubag sa ilang hugot nga pagtuo, sila unta makahatag og rason alang sa paglaom nga anaa kanila uban sa kaaghop ug kahadlok. Ang sayop nga mga pagtulon-an sa popular nga teolohiya naghimo sa linibo nga maduha-duhaon ug dili magtotoo. Adunay mga kasaypanan ug mga panagsumpaki nga gitawag sa kadaghanan ingon nga pagtulon-an sa Biblia nga di ay tinuod nga bakak nga mga interpretasyon sa kasulatan. Imbes nga sawayon ang Biblia, atong tinguhaon pinaagi sa lagda ug panig-ingnan sa pagpresentar ngadto sa kalibutan sa iyang sagrado, naghatag kinabuhi nga kamatuoran aron kita makapakita sa mga pagdayeg kaniya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang kahibulungang kahayag. Ang kamatuoran lig-on nga nagbarog sa walay katapusan nga bato, usa ka pundasyon nga ang unos ug bagyo dili gayud makalihok. Ayaw ipaubos ang bandila sa kamatuoran aron sa pakighiusa uban sa sulimni nga mensahe alang niining katapusang mga adlaw sa bisan unsa nga makapatago sa mga talagsaong bahin sa atong pagtuo.